Okay, kay ulan-ulan man. No, manalo na sa tagbaki. Tugay na Stoy ba? pagbiyan mo wala ka panulog baki. Labisi dyan. Tara, sabay ta. Testing sa tag voice over na ni Ron. Na to na. Try lang gud na to. So, karon akong kauban kay si Windel, napod si Jansin o nasa kilid na ko na si Mating dra mo nagdala sa tugan o diri mi karon sa gini manulo kuning dul sa mua kay ulan-ulan man. Di na mi kailangan mo tuglayo ani. O diri mi sa umayan ni Toy. Diri mi manulo og baki pero dili mi dira sa umayan kay lisod kay dakpo ng baki da. Diri ni sa atbang sagingan. Usually sa sagingan man gyud mi manulo og baki. Dira dali ra kay dakpo ng baki dira. Dara is Jansin sugod nagkuot. Yo kini mo kuot ning tawanan ni ba. Awa ra gud na. Tanaw na. Kuyaw kay na. Ambot sige ko tanan na adoy baki. Ano man iya ginasubayon yun na niya ron. Lubog-lubog. Mo po na paborito sa baki bay. Nang lubog-lubog. Maski yun sa panakalubog. Na kaya ka Jansin. Makita yun po na niya. How kini mo uot ni. Maski yun sa pakalubog. Partida pa na kung may di maklaro. Kuha yun na niya baki ron. Awar ko na. Expert ka na. Tanawa. Kini mo kuha dara ron. Ulat-ulat lang. Ulat-ulat. Dera. Ni. Ani. Pagyapon bay. No na gyapon na ron makuha gyud na niya ron. Lang. Wala ni, wala na. Wala. Tora. Wala gyud ng kamot ano. Kayo hambloy kay mong kuot bay. Sana tora nakuha gyud ng baki. Ng baki ana. Saka dayon mo may naitabo. Kerting dakuwas baki. Karon wala man may tuhugan. Tikta na sa natuning baki. Gibira ng saging. Putlo na tuning PC ani. Kikta na tuning baki ani. Style sa pag-ikot ani imo na ni siyang lawason. Sa lawas diri sa may hips niya dapit ba dira na mo na hiktan kay para dili ni siya makaambak. Nang marites pag yun sa madunggan. Wala na hiktin na ng baki na dugaya pa kay ko na baki. Ikot na niya baki. Iyara na niya lawason. Ang babaw sa may tail niya. Sa may tiyan dapit. Sa lawas ang nag-ikot ng baki. Ron niya ibali na may stugan. Karon waman ako lang sa gunita ni ron. Tanawan ni dako kani bakian ni. Good kayo. Karon baktas na sa dito sa unahan. Kay padayon turang gunit sa tugan no. Ating kanang nadira sa masulod sa gingan si Windel na punag si Jansin. Ang na slag baki. Di ako kasulod dito kay nagsimetag ambak-ambak na may kanal dira gud. Laton lang nato na sila diri yung gawas. Na slave dalaron. Diara ng gawas na Tura, kating daga nagkuha. Kaya po ni pulo ka buok ba? Kan sila kuha bay. Mo na tugo na muna tilon ro na muna pagtuho para di pun matay. Uwi man hantod ugma. Tanawa na. Po dyan sino dagang Stoy kita ba? kuha sa isoy. Tanaw na mura po siya ang gituhog po. Ini nahon nila yung mga dagko-dagko. Naw tuhog ang dagko. Kamahan sunod ng gagmay. Nawa di pa yun kabalo mo tuhog. Tudluan pa. Terus ang kamot. Ay lang yun ang kamot. Tuhuga. Ubay-ubay po nilang kuha ba dagan kaya po ni sa kilo ba? Or hapit sa kilo ni. Gan sila kuha pila ra guto ka minuto igo ran sila nagbaktas dito sa sagingan. Kasagaran na mo makuha diri bakbak na gyud na baki. Ano yung aning klase. Napoy bullfrog, napoy waray-waray. Pero kasagaran makuha na mo na yung ano. Bakbak. Napoy klase sa baki na di na mo makaon. Dara kamprag tawag ani. Di gini siya makaon. But lang sa uban, pero ang uban mukaon man ato pero kami di may kakaon anang kamprag bay. Nakita sa Windel Ing ani rin mga baki diri. Punit ton na siya murag na munit og bato. Tanawa. So dili lang kay na siya dako. Gamay ra na siya. Gamay na siya pero makaon gyapon na. Good size na siya. Pwede na siya lutuon. Tugon dayon para di makabuhi. Ana ra na.
Kani lahi ni siya. Oo, hapit pa gyud madiretso. Isda ni siya. Isda sa tabang. Gitamakan ra. Kana yung gitamakan haluan tawag sa mga na. Isa gyud pa freshwater fish gyud po na siya. Murag dalag mo sa Tagalog ni bay. Gasan dayon para mawalang lapok. Oo, action pag ikyaso. Pero wala na, di na nakasibat na. Kani nga isda, maski wala ni siya sa tubig, dugay ni siya mamatay. So, pwede ra naman ni siya tuhugon. Pagkaugma, buhi gyapon ni siya. Butang ra naman ni siya aquarium unya pag uli. Kakuha na sa si Jansen, no. Oro yung bakbak gyapon ni. Dako po niyo. Still, yun na siya tuhugon para di makabuhi. Habol po na yung tuhugan gidala. Palaban tag saging rabi. May teknik. Tuhog kag baki. Maglisod kag tuhog. Pilit na nimo sa saging. Ay mga tusokon. Sintron gito ni mong katong murag humok niya na part. Para di kuha. Ulay-ulay may naptan. Nakakuha na po si Pindel og isa. Tuhog yapon na siya bay. Diara. Kita na siya sa isda o. Kinin isda. Tilapia niya. Kailan ang sarap tilapia. May nayo na nagkuha. Posible. Gwapo ni Corintion bay. Dako probiya ni tilapia ni. Kamotor na niya. Kaya may misig pa dala. Niron. Wala ay nakasibat. Relax next time na lang. So, mahuli nami. Naramong ko mga 1 kilohon po ni. Wala na ako na videoan sa paglimpyo. Sunod, videoan ako sa paglimpyo na. Kana, adobo na mong tirada ni ron. Tanawa, may niyo, lamig kay tanaw no. Sunod video, mag voice over po ko sa ni pagluto ng baki. Karon kanila sa lamig kay na. Tanaw. Napay haluan para haluan lamig kayo. So, maura to. Dito sa mi.